Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 7 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Karon ang ika-19 nga Domingo sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 12 bersikulo 32 ngadto sa 48. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinud-an, ayaw kahadlok gamayng panon, kay ang inyong amahan nahimuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus. Pagsangkap kamog mga puntil nga dili madunot og tiguma ang inyong mga bahandi didto sa langit. Didto dili gayod kini mukunhod, kay walay kawatan nga makahilabot niini o anay nga makakutkot. Kay hain gani ang inyong bahandi ato ausab didto ang inyong kasing-kasing. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat, baksig hugot ang inyong mga bisti og dagkuti ang inyong mga suga, sama sa mga sulugoon nga naghulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Sa dihang moabot og manuktok ang agalon, ablihan dayon sa mga sulugoon ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw og nagandam. Sultihan ko kamo nga magbako siya, palingkuron niya sila sa kananan og silbihan. Og bulahan sila nga makaplagan niya nga andam bisan kun moabot siya sa tuwang gabi o kaadlaw na. Og timan ikini kun nahibalo pa lang ang tagbalay kanus amo abot ang kawatan, dili gayud siya motugot kalungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan nga mangandam, kay ang anak sa tao moabot sa oras nga wala ninyo paabuta. Unya mingon si Pedro, Ginoo, nagsugilod ka ba niining sambingaya alang kanamo lamang o gitumong mo ba kini sa tanan? Ang Ginoo mitubag, kinsa ba di ay ang buutan og maalamon nga sulugoon nga maoy tugyanan sa iyang agalon sa pagdumala sa panimalay og paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang bahin sa pagkaon sa husto nga panahon. Bulahan kadtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo, ang agalon maghimo niadtong maong sulugoon nga tinugyanan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung kadtong maong sulugoon mo ingon sa iyang kaugalingon, dugay pa moabot ang akong agalon? O gunya magsugod siya pagpabunal sa kauban niyang mga sulugoon nga lalaki ug babayi ug magpalabig kaon ug inom ug maghubog-hubog ug unya mahibalik ang agalon usa ni ana kaadlaw nga wala paabuta sa sulugoon ug sa panahon nga wala niya hibaluin. Tagod-taguron siya sa iyang agalon ug pahiagumon sa gidangatan sa ubang tampalasan nga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon, apan dili mag-andam ug dili magtuman sa ipabuhat, latuson sa makadaghan. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon, unya makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latuson, silutan sa jutay nga latos. Ang tao nga gihatagag daghan paninglag daghan, apan ang gihatagag daghan pagayod paninglan usab ug mas daghan pa. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo namong Amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mauna-unaan,
ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami, Ginoo, sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. Ug Ginoo, sa among pagbiya nining lugar, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.